Dako man yun. Aw kan ni lubot. Aw ikog. Lah, kana usus ni ana guys. Sabaw. Oh. Birada guys. Oh, sobrang laki yan mga studio. Ikog na. Yan na po tayo mga panit rin, pitaw. Ah. Good morning mga studio. Yan, nalayas na tayo mga studio. Mga studio, pupunta kami ng Bohol. Abangan nyo itong video mga studio. Kasi gagala tayo at siyempre magbubang tayo doon sa Bohol. Bohol, here we come. Let's go guys! On the way to Bohol. Bali mga studio, mga 5 araw lang kami doon sa Bohol. Maghanap kami doon ng mga magandang spots at saka yung mga sikat na kainan ng Bohol. Kasi first time pa namin makapunta ng Bohol mga studio. Kasama ko sila lahat. Excited? Yes! Bayad muna tayo ng toll fee sa Sisilix. Magkano na ngayon? 107 ang mga studio. Yan o. Ubus na yung balance natin. Ito yung sakyan natin mga studio papuntang Bohol. Yan o. Light ferry. Ito pala dito guys. Tourist na kuhan. Yan o. Wala pang tao kami mga nauna. Yung may dalang sasakyan. Mga studio, dito na tayo sa Bohol. Yan, Tubigon mga studio. Baba na tayo, this is it. Tubigon, Bohol, first touch. First time dito mga studio sa Tubigon. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. First stop tayo dito sa Bohol at pupuntahan natin ang pinakasikat na nagbebenta ng balbacoa dito, ang Kusina di Balbacoa. So dito lang yan mga studio sa Dawis, kaya ano pa hintay natin? Tara, let's go na. Time check, 8 AM. Mamahaw tag balbacoa nyo. Kuyog na ko sila. Ay baka guys, baka. Exact location, Barangay 1, Tutulan, Dawis, Bohol. Mayroon din silang iba't ibang klaseng ulam mga studio, ayan o. Mayroong paklay. Ito, mayroong atay na mayroong itlog. Uy, kani, healthy oh. Mayroon din sila ditong ginamay nila, nilagpan. At saka, oh, pampahaba ng buhay, pansit. At itlog. May buntag tayo. Sa mo, rasa, open dito Alas City, mayong buntag. Alas City. Yang close din. Alas City po. Ah, Depende, mabot mag 8. Sige de. Order ako de. Kanang saan natin? Ikog. Usos, nakuha sa ikog eh. Kapit na sa, kanang tapot sa ikog. Ikog. Kana, ikog. Ikog po do. Napoy tulaan na natin. Naa. So ang presyo anite, ang kato yung panit tag 75. 75 ang panit. Oh, kanya mong panit o. Yan eh. Dagko bati na po din, karo to po pila kanon na day. 75, 180 ang regular na mong serving. Ikog ni. Then, ang mga dagko 200. 200 na dagko kana tayo, dakuha na tayo. 200. Lah, sus kana. Depende sa size. Mia oy. Depende sa size. Ang kanay yung balbacoa te, dali ra pud mahurot diri. Oh, Lah, kana oh. dayo. Gidayo. Sama ninyo. Aha. Sama ninyo. Sa 18 na ko na tida, murag lami kana una tulo ano. Dagan ako mga sukit din eh. Mga bigatin sa Bohol. Nani kadako yung balbacoa guys, mukaon gani. Wag
Good for 6 rice. Lah, kana usus mi na guys. Sabaw. Oh. Let's go guys. Ala, lami kayo. Kaon ka ni Jake? Birada guys. Iye, kana usus mi Sumpay ni siya sa ikog na dapit sa lubot. Kanang iyang kuan bitaw, kanang part bitaw nga, kanang nitapot gid siya sa ikog ba? Kanang kanay. Oh, kana ti. Sus mi pili po kuan ti katong natay tulaan po dati. Ilain lag kuan ti plato. Sige, sige. Sus. Na guys oh. Mi So tara mag-studio hindi natin patagalin to. Tingnan nyo po mag-studio. Oh, sobrang laki yan mag-studio. Ikog na. Yan po tayo mga panit rin, pitaw. Yan ay sili, kanilang mga puwa ito na sili. Tanga na to. So, let's go. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Let's go. Tilaw ta. Sabaw, sabaw. Okay, ilan ka nimo sir, bisaya studio. Sabaw. Ngaon, ma'am. Lami lang sabaw na. Nambot ang baligo. Manalo yung sabaw na mga studio dito. Dito tayo. Oh. Init pa kayo guys. Init pa kayo. Ato sa bugnaw, kaya parang makapasok gano'n. Umiaw. Nalo guys. Rumhurot na marang kanon niya. Kuhan, lami sa baw ba? Ano siya mo ni tulaan guys, tiil ba? Hindi pa na ito mahigop kayo. Init pag kayo ba? Lamian ko na ning balbakuwa gyud. Maayos yung pagkuha nila ba? Wala na kay balhibo ba? Timpyo kay ba? Paubos na yung kanin ko.
Mingi tayo ng sabaw mga studio. Tingnan nyo po. Yan o. Nahurot na sabaw. Ah. Right, salamat mama. Sus, additional kita gyud. Gubang diet mga studio. Ah. Bira, bira, bira. Lami yun guys. Dito naman tayo mga studio sa Ikog. Yan, pang Malakasan mga studio. Perting nakuha yun guys. Tanawa lang oh. Oh ha. Madanan sila ni Kit-Kit guys. Kain po mga studio. Panado. Tulad gusto ko ng balbacoa ba? Malaking portion. Mayroong taba, mayroong laman. Tuslog. Na may soft drinks eh. Okay na, Mountain Dew sad eh. Salamat mama. Grabe singuta kayo. Ah. Kau lang taning stroke, murad tagkuhan ani. Bibi boy. Ngi oy. Sobrang laki yung studio. Yeah. Kain po. Sarap niya. Grabe mga studio. Dami kong nakain dito. Sarap ng balbacoa nila. Ah. Tapos lamig na Mountain Dew. Panalo mga studio. Must try pag nakapunta kayo ng Bohol. Puntahan nyo po itong store nila mga studio. Yung address ilagay ko dito sa comment section. At saka sa description para mapuntahan nyo po. Must try balbacoa.